ang atong pagpuyo sa kalibutan dunagyoy katapusan. Way usa nato nga nagpuyo dinhi nga dili matapos. Sama sad sa atong pag-eskwela dunay katapusan. Sama sad sa atong measurement sa kinabuhi nga gitawag nato adlaw, na asay buwan, na asay tuig. Matapos gyud ang adlaw, matapos ang buwan, matapos taklis laing buwan, ang tuig matapos. Mao na atong kinabuhi matapos. Pero duna di ay hukom, dunay judgment inig katapusan. Mao gid nay atong timan-an na ay judgment inig katapusan. Mao na sa unang pagbasa mibarog si propeta Jeremias didto sa templo og misulti nga ihunong na ning inyong daotang mga buhat sulod sa templo. Kay di ninyo hunongon, makalaglag ni ninyo. Sama ng pagsigig pamakak, panapaw, pangawat, pagpatay, sa papilain, ampo anang mga Diyos-Diyos. Niya man na din daghan man na, nanimba man gani ron, ang usa nagwali. Awa day mga bakakon din Oh, na waday mga malawayon din kadaghan. Waday din gasigig libak, panglibak, siging kasuko. Nya siging simba. Mao na ingon sa propeta Jeremias hunungan na. Nya siging pangwarta kana bang kuan kay taning kwarta gyud. Magpatay na lang kita tungod aning kwarta. Kana hunungan na. Matod pa ni propeta Jeremias kay doon na lagi hukom. Unya ra ba ang makalaglag gyud ay nato mao gyud ang atong daotang mga buhat. Dili ang makapatay nato mao ang mga sakit, kada mga sakit, kanang mga disgrasya, kaning mga calamity sama ng linog o uban pa, dili kay na siya makalaglag. Ang makalaglag yun, ang makaguba yun sa atong kinabuhi kinig yung sala. Nya jutay ra ba kaayo ang karon patanawa ra gud sa kuan kana ganing mga health tips ba, kanang mga tips para healthy ta. Wa gyud kayo gahisgot og sala. No. Kasagaran gyud isgutan unsay maayong kanon, unsay exercise, pero wa gyud kayo gahisgot nga ang sala likay. Number 1 nga likayan ang sala. Kay kun ato ra bang subayon, ato gi siya bang tugkaron, hapit tanan nga makadaot sa atong kinabuhi, gasugod gyud og sala. Di mo to? Tutok mamuna ko. Pananglitan. Nganong daghan kay chemicals ang atong lawas karon. Daghan kay nga cancer. Ngano man na nasudlan tag chemicals. Unsa man ang mga chemicals gisagol sa pagkaon diha sa mga baboy, mga manok, tanan nga mga feeds karon na ay chemical. Tanan nga atong gipangkaon, gipakaon anang mga bata pulos-pulos gina processed storage nga stored nga mga foods na agya po na chemicals. Ang atong mga utanon hapil na mga isda na ay mga chemicals gibutang. Kay ngano man kwarta kay di nimo butangan og kanang chemicals di man ta makakwarta. Og magsalig lang jud ka sa kaning abot sa yuta nga kanang tawag organic na panganon pa na mga insects, dili nimo sprayhan, why maani nya di nimo butang ag fertilizer, pila ra man say abilidad anang yuta mo kuan man dayon na mga duha nimo katanom mo ana, di na siya mo bungag tarong, butang ig chemicals. Kaon sa tag chemicals kana mga baboy, maghuwat ka atong baboy nga moabot og tag 7 ka tuig, usa 7 ka tuig, 7 ka buwan.
hangtod usa ka tuig una pa ka makaihaw na kadugay nimo ng siging lawg pangita ng mga bani saging, ubod saging, apil pang akong apelido diha. Ana ngita ng tahop, siging lubok anang kuan, latta anang mga dahon. Oh, niya kumot anang tahop na lawg ganto, hinay kay tubo. Pakan argo nagfeeds, di ba kada nimo tan-aw ikabuntag nausab ang lawas. Oh, tulo pa lang kabuan wa na, parte nang dakuha. Oh, di ba? Di kwarta dayon. Manok, magsalig ka ng manok, sige kag sabod anang manok, tad-tad ka ng kamuting kahoy nga imong isabod. So, wagot kay naong imong manok eh. Pero butangi og ka ng mga feeds, di ba? Sus, maglisod kog lakaw ang manok, magkaang-kaang og lakaw. Usa pala, kuha pa lang, 20 ka adlaw, 30 ka adlaw, wala, ihaw na. Nagsalig atong sabod-sabod, 5 ka buwan, una pa kakaihaw eh. Mauna nya og tungod ni ana purting chemicals unsa man ang salaa materialism garbo ambisyon nga madato halab himog dagko kayong mga factories dagko kayong mga budiga storage of foods aron volume ang akong ma-income binilyon og binilyon ang akong ma-income pero gibutangan to nako chemicals tindaghana depende lang kanus atong mga matay depende sa atong immune system punan pagid aning nilo og maayo ang immune system sa mga tao tungod anang siging tan-aw anang naa cellphone mga but nagkaadlawon siging duwa siging tan-aw ang mga dagko mga tiguang tan-aw apil na sa ning nagwali na dugay kay mo ang mga batan-on magsigi sa TikTok siging games ana abutag kadlawon wa nay tarungtog kanang 8 hours na standard na katog may lag nagamit diha ang katunga tingali 4 hours nga naa pa ang kagabhion wow mga tog aris buntag wa naman ay ko no matod pas mga medical experts na to wa naman ay kwintag matog kag adlaw agawas no og balihon gyud nimo pero dugay pa na mo adjust ang lawas ang gusto gyud lawas gabi gyud kay natural man na siya aron mo boost ang atong immune system hindi low kay immune system kay tungod kuwang stog bumbahag chemicals patay na yung kidney, patay na yung atay. Wa may panagang. Low pag yun, ngilngig pa kay kaaway. Murabag nasod ba? Ang atong hinagiban, espada rag sundang, kunya ang atong kontra, mga canyons, mga missile, di takakuan di taka, saan ko pagsukol? Niya ang atong lawas, wa na ang immune system ang atong kuan nadaot na tungod sa pagkakuwang sa tug bubahan aning daghan kay chemicals niya wa pag yung mga exercise way pagpasingot kaayo kay ngano man mahal masag mo adto kag gym nga sige na malagligkod unsa man ang salaa vanity pleasure comfort ana no og daghan kay diya sa cellphone ang naka-attract og maayo nas internet lust kalaway kaulag naa sa diha ang violence anger naa diha ang lies naa diha ang mga bakak sigitang basa anang mga bakak gaaway ang mga bakakon naa diha di ba likayan ko na nato tanan wa nay chemicals saktostog, wa nay away, wa nay linibakay. Unsa kay may tabo nato? Healthy ta o dili? Healthy kayo. Naraman din ang solusyon. Wa pay gasto. Hiusa pa. Happy pa. Mo develop ka ta? Yes. Nagtinabangay god. Karon crab mentality man ta. Kinabyunay. Why development ka mo sustainer Naka na lang development sa Ukraine, bangan pa kaana, development sa Russia, pero tingil-ngiga, pero karon ilang gipangguba tungod sa sala nga pride, anger,
greediness ug uban pa. Mao na niingon si propeta Jeremias, kuno nga ni mga sala ang iyang gisulti aron munindot ang inyong kinabuhi. Si Kristo sa diri sa atong ebanghelyo niingon sad siya, ibta pag-una kanang mga sagbot nya sunugo na sila. So ang judgment di ay kung sala ang atong gipuy-an, inig-end sad sa atong kinabuhi, gawas nga daot na ta samtang ni apata dinhi, inig abot sad sa judgment ang nagsigig engage aning mga sala, unahon dayta pag-ibot or pag-judge, bugkoson og iiksa ngadto sa kalayo. Apan ang mga trigo katong nagtinarong maotoy dados kamalig. Sige, lingian na imong tupad kay murag giduka na rabana. Na unsa man ka, sagbot ka o trigo. Sige na, pangutan na, sagbot ka o trigo. Ay naa gani sala, sagbot. Wa gani sala, trigo. Kinsa man nato din hiroy sala, ambot lang. Pulos ta sagbot. Nya maghuwat dayta nga moabot tong panahon sa ting-ibot. Ayaw. Mao na ingon si Jeremias, pag hinulsol na karon, kay ang Ginoo mapasayloon, ang Ginoo buutan, mahigugmaon, andam siyang mudawat sa atong pagpangayob pasaylo. Muna dinhi sa atong kani-ganing unsengan ani, atong tubag sa Salmo, pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Hiligugmaon, puno sa gugma ang puloy-anan sa Ginoo. Nya kay kining kalibutan iya man sa ning puloy-anan ni adin hinggugma, pero usahay lagi kusog kay ta nang sitwasyon nga sana mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Ang Ginoo ba moingon ang Ginoo mahal kita, pero kita moingon sa ta mahal ko siya. Dili ang Ginoo, mahal natin ay iba. Pero musukli lang kita pag ingos Ginoo mahal kita, moingon sa ta mahal din kita. Agakos dayon. Amo nagot. Kasuway sa ko na suna, ginagmay. Ginagmay lang. Wa kay ito dinagko kayo. Di man pranang inyong gibuhat, sobram sa nang inyo. Unya, sa may sunod. Naatay mga model sa ni Bishop Chupilo Camomot, San Vicente Ferrer, San Roque, Mother Teresa of Calcutta, o guban pa mga santos na kaya di ay nga magpuyo ta subay sa pulong sa Ginoo. Kung kitang tanan maningkamot na niini pagkanindot, nya unsaon man pagsugod, palit mog slat. Higugmaa hinuon ang atong simbahan o ang atong isig katao, nya gamita ang kwarta para anak. Dili kay pagsigig padaghan sa kwarta hangtod ato na lang gamitan og mga chemicals ang atong mga pagkaon o mga ilimnon nangamatay na noon ta. Dili kay paghigugma lang anang kwarta nga gamiton ko ni kay ipalit ko nig mga gadgets, ipalit ko nig load aron magsigi kog luwaw og tan-aw anang computer games kana mga laway diha o kana mga violence diha. Ayaw ana paggamit sa kwarta, makadaot man na nato. Hinon mo gamit ana mo lagi moderate ba, guided by virtues nga gipuy-an sa mga santos like ni Venerable Chupilo Camomot. Ug sa atong pagpalit og slat, iapil sad nato atong kasing-kasing ang gugma ba og pangandoy matakdan unta ako sa imong mga virtues, Venerable Chupilo Camomot. Mao man akong giampo ni Bishop nako, Bishop buutan man gyud kay ka, ako buangon man ko, tagay ko gamay nga share. O karon ang gamay nga share nga iyang gihatag nako, di kay ko mawili og kwarta. Anang sige lang hatag, ana di ko mabalaka og kwarta, wa jud ko ma-stress tungod anang kwarta, labi na gyud karon. Atong mga kuan kaning ato dinhing mga bayronon, dagko kay tag bayronon tungod aning atong mga projects, di ra sad ko ma-stress. Anang nya naara say ginagmay ngusod nganuman nako pwede magani mo, pwede magani himuon sa Ginoo ang 5 kapan makapakaon sa 5,000.
Pwede manggis Ginoo nga ang tubig himuong bino, ang patay mabuhi, ang dagat mahimong karsada sa usalang kapag pamilok. Kani pa kahang project sa simbahan ang dili mahuman nga kaalang manis kaayuhan ug kahimayaan sa iyang ngalan. Wala, relax lang. No, testingin ninyo dito sa inyong balay. Relax kay mo Pangayo og virtues gikan sa mga santos nga inyong paborito. Nya iapil si Bishop Chupilo Kamungot kay generous sa kay siyang muhatag tungod kay gipuy-an sa niyag maayo ang maong kinabuhi. Aron makasuod gitang tanan ni ining hiligugmaong lugar or puloy-anan sa Ginoo. Niingon man gani diri sa atong usa sa mga linya sa atong stanza, palibihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan kaysa usa ka libo ka tuig sa laing dapit. Nindota no? Palabihon ako ang usa ka adlaw lang diha sa imong balay kaysa libuan ka tuig sa laing dapit. Kana bang mga ambisyon tang moadto tag Amerika, moadto tag inana. Nindot man ano? Iapil sa pangambisyon nga makapuyo ta dito sa iyang puloy-anan. Isag usa lang ka adlaw, pasabot karong adlaw suwaya natog puyo ang iyang kinabuhi. And we will experience how beautiful the house of the Lord. Manindog na ta.